Didto sa barangay Sibalik ug Banganon, lungsod sa Gutalak, duha ka covered court nga gitukod sa probinsya, mapahimusla na sa katawhan. Ang dugang detalye sayro nato sa report ni Lorvie Cabilin. Nahuman na og andam na nga magamit sa katawhan sa barangay Sibalik, lungsod sa Gutalak, ang proyekto nga covered court nga gitukod sa kagamhanang probinsyal. Nini sa ngalan sa konseho sa maong barangay ug sa katawhan niini, si Barangay Kagawa Jonaski Gindol ang mipabot siyang dakong pagpasalamat ngadto sa probinsya pinanguluhan ni Governor Roberto Uy. Kini sumala sa konsehal nga dako nilang gikalipay tungod kay dako kining kaayuhan sa barangay Sibalik kay dili na unya sila maulanan ug mainitan panahon nga adunay kalihukan sa ilang barangay. Kami mga barangay opisyal o katawhan diri sa barangay Sibalik nagpasalamat kay Gobernador Roberto Uy kay kining project niya nga cover court nahuman na gyud og dako pa gyud kayo. Maunang nagpasalamat big dako niya kay dako gyud ni katabang sa mua kay kami diri sa barangay Sibalik di na gyud maulanan. Maunang magpasalamat po ko ni EBC Justin Kimbo kay tungod niya gitabangan mi niya follow up sa among project o gani karon nahuman na. Hinaot ko nga kanang konkreteng diya sa Matunoy ug San Vicente nga mapaabot po diri sa barangay Sibalik. Ipadayag po siyang pagpasalamat si Barangay Chairman Carmela Tamayo sa Barangay Banganon kay hapit na sab mahuman ang covered court nga proyekto gihapon sa kagamhanang probinsyal. Matud sa kapitana nga gawas niini nakadawat sab ang Barangay Banganon og solar streetlights gikan sa probinsya ug kanunay ang pagsuporta sa kagamhanang probinsyal ngadto sa ilang barangay. Dako kay kog pasalamat ni Gobernador kay gitagaan mi og covered court og kanang solar light pati ang among mga karsada kung maguba automatic na nilang ayuhon wala mi gasto. Pasalamat po kog dako sa atong President Duterte Rodrigo sa iyang isolation nga gihatag sa mo anindot kay nadadahuman na. Og dugang na kong pasalamat og dako sa pinakadako ang ato ang EBC Justin Kimbo waylain kay ngano ang project namo mangguwa lang tungod niya. Dugang pasalamat nako ni kuano Congressman Amatong tungod sa isa ka room nga eskwelahan yang gihatag. Lakip sab nga gipasalamatan sa maong duha ka mga opisyales sa Barangay Sibalik ug Banganon si Gutalak ABC President Justin Kimbo kinsa mao'y mitabang kanila sa pagpangayo sa maong mga proyekto ngadto sa probinsya. Magpabiling updated sa mga pinakahuling kalambuan ni atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Regine Cabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.